Hello guys, maayong buntag. Pero dili maayo ang akong buntag kay tungod ani, oh. Gibaha ang among terrace kay nisulod ang tubig. Ang akong videographer, oh, pagkaluwag sa kamot. Nag-ipon pud kog tubig guys, kay kusog kayong ulan, sayang. Na, Diyos mio Marimar, grabe ka kusog sa ulan. Nang pagbakod na ako, nag-explain ko din nga ng ilis ang pang hulahop na ako. Kaya imbis na mag-bike ko karon buntag, wala na may undang ang ulan. So, nga ron, binti na lang sa libangan sa balay. Sunod ang tubig guys, ikan dito sa kuan karsada. Sa kusog yung ulan, masulod sa among terrace. Nang gibuhat karon before ko maghulahop. Kung saan yung pahubsan ni atubangan kay harong dili magbaha. Wala akong ginabuhat karon. Kaya tagsilhig ani, di gani mundang ang ulan na himpas. Kuhaan na pa na akong kuhaan. Hapit na mapuno ang kuhaan. Styro. Sayang magod ang tubig ako sugkay sa ulan. Nag-iipon din or baka ayong tubig. Ay na. Sa nang pahubsan ay harata magsugod sa atong lahok. Pero kung di mo undang kakusog sa ulan guys, siguro ko kapaniling ani. Kaya masulod man yun ang tubig. Gikan dito sa kanya, ako ang karsada. Nagtaas na ba yung tubig sa kuan kanal? Uban po ng mga hugaw, mga balas. Gikan sa karsada. Pero dili man dyan mataas dali ang kuan guys, ang tubig sa kanal kay ang akbang po ani. Napwede ako kain ng kanal itong Kajima project. Mao nga, dili jud kaayo dali mo taas ang tubig tungod sa duha ka bukang kanal. Kanang gamay dali sa mga tubangan, ito pinakadako. Tupod sa may akbang. Ang sa natong kuan, tubig natong giipon. Puno na. Hapit na dyan, mapuno ang styro. Gamay na lang, ang crew lang. Katinaw na lang sa tubig. Kung videographer. Hindi makita ng kamot. Ito na lang humanon dyan. Makasugod na taog, hula hula hoop. Undang ang taning ulan guys, oy, nanungulaan man ipag undang ang taon. Hapit na kumahuman. Balik-balik. Taod-taodan ang taas ng tubig. Bye-bye na guys.